good morning. Ako na po dis, si Mananggilin. Karon bitaw. Kamusta na mo tanan diha? Hindi pa ko magsugod. Kamusta ko yung tanan? Kamusta si Subaywa sa video, katong ning comment sa mga video na mo sa pag-birthday ko kami. Daghang kadong salamat. Hindi na mga kasat-saon sa mo katong mga malumong kasing-kasing. Salamat yung tanan. Karon di ay magpasalamat sa Ginoo. Nga nagirat pagkatong mata, nagpitik pagkatong kasing-kasing. Bisan to daguan karon, tanggong mo dasud. Kay wa may laing mahimo. Sige mag-uwan, gabi rin yung uwan ah. Kung dasin yung ipamuyan karon, gauwan mo po diha. Ngaris buhol gauwan. Da upaw ba ulit? Kumusta na diya? Kung si Madam Lilian, medyo kang comment sa vlog, ma'am, madam. Humingaw na dudmihin mo. Patigalyan naman si Lilian o kasak ng ati Lilian. Tuwa day, ito sa Japan. Karon di ay, nilang lingaw lagi. Dahil misod sabay. Kay, kuwan. Curtis, Rosemary, Madam, ini gawan ba diha? Arya disyo, mga danguan, Des Curtis, gawan bag, kabay undang, dari ang undang. A few moments later. Namadang murag-murag may pa tubo agi sang ilong. Masa mana? Lingaw kay dugay manicure. Grabe. So dah lipstick na pod. Dali pila yor. Nagbigay lagi mo buta na ano yapil. Kutsara ah. Hoy, kutsara lang kuan kog mo. Kuan Ros Flores. Kutsara ah. Tara sa kapilya. Ikaw na yor. Flores na mo. Kabrisyon. Complete na. Tinga lang tayo mo nang gisugutan na sa. Mo nito na limpa sila kanina. Kung karong tagaan notebook o kulpin. Di lapis o krayon. Tutsuwa tragos bay. Kapit po nang tarungan kasi tinga. Mikapis mayor bla. Mura pagis mayor. May kapit na ng waili ko. Ay kaya yor. Pareha na sila steering duha sige ra mang isi. Ligo ko gahapon. Nabili ko ulit bay. Tagi mo yor. Gahapon nga ko kanang matag. Wala day. Ang di mo maligo mo graduate mo ka Ros Flores. Ako na mo. Hani manon? Sila ko nga manunuwa yung graduate. Di na mo abot ang itong kuan. Di pa abot. Sagan. Ano yung naihay? A few moments later. Ako na rin. Mura ka kung ano din sa itanawa. Hamid lagi ko. Na, pasaka. Paris lagi. Oo, ang nangyari. Ay, nagkita na po ng Koreana di ay. Gano'n. Buong nag-umot. Ay, managka. Ano ka na-ready mo yung mga video? Ano sa katawang? May Wala sinawat. dapat sa dangga lang itong kinatawan. Ha? Kaya na mamilipad. Oo, ang nani. Si mo panghawid. Di sa mga pagkadong di hanggang magkabanod. Hindi ka, miss, kitong naikuan mo ting entrance sa top. Laikik mo tong jota dato dapit. Ito mo. Dyan. Throwback lang din. Diyan kita lang mga Ayan. Masa kapag makita ng picture sa pag-graduate sa grade 6. Wala na. Na ibang mga classmate ko nang i-post. Walang banji. Ha? Walang banji. Para ba nang? Wala ron. Nagas mami, nasa din. Nalanggaw pa ha. Hindi gamit kay sayang. May kaya pa po. Ha? Hindi karas pa ay. Kau sunod yor? Ano ba yor? Yor, sama kita ng Christian ni mo. Wala may iwan. Hindi na ko kayo gagising ninyo. Bikapin mo. Bikapin ka. Bisig-isig ko na rin mga throwback ko. Ikaw ba si Christian ni Dos Flores? Wala kayo.
Kinsa man po may kang silinyang gyapon na. Kapay mo ipit-ipit. Kani mo bag. Kanay mo pouch po di dapat. Sa grabe, dun silinyang. Ina na ikaw Ken, Ken. Ina. Grabe, ang gupahan na. Eh. Na? Kanapad? Ala, yung bulat naman. Nawa na. Hindi ko kamao dia. Grabe, Florami. Si Florami buhulana. Ha? Hangipon? Kaya kung di gamitin. Sayang mo di gamitin. Imo mayor, gamitan na. Hindi, pagkamao. Practice lagi. Pati, sinaido mo. Practice yung ngay mayor. Ito mo. Ito ron. Ining? Bakit yan? Mas marami, dali na sa sabay, nangilong kay, kasag mag-uwan. Mo man sila ang lingaw. Gumalingaw. Mo na ang lingaw. Sa tiri, ano yung dagas tiri, katunong. Ba? Ha? Kamu sa pangayangay ninja, patasog ilong, pabadog pilo. Hindi sa ilong. Patas agad ang ilong, isang pilok po, di patasan. Yung padan tinanidya. Padan ni mo dahi? Ginuguan. Nanggupahan na. Sige na, Yor. Sunod, kayo mo graduate mo sa mo. Paso mo ka matuskuan. Kapilya. Sila, tiri. Ini guna bas tiri, yun. Yung bas tiri nga puti. Graduation, Bitoros Flores. This yan. Dito kay 31 ron. Bito yun, seryoso bito yun. Ya, apel ba mi? Graduation, Bitoros. Sabi sunod diha day. Ang ilong man naman ang ilong no. Wait. Ako. Grabe. Kawa yun. Kaya sabado yun nga, sayang man eh, expire man eh. Iya sa putong kami na ang mga gamit ito kay sa amin naman. Habang gigamit nimo. Hindi mo mag-gan eh. Mag-practice. Mas kay mo po magana mo sa mig gok doon sino magiro. Hindi ka maong. Kabuling, ito bisa mag-practice pa. Lagi. Ini na dito na buang. Duga-duga dyan kaya manitira Ang pilik magdaga-daga mo yung nagdanong ka bukaldiro na ako. Kanitira ka kaduga dyan. Kanito. Manitira ka kaduga. Lugas mo ko pag maglugas mo ko butang lipstick. Basta kaya manitira ka kaduga dyan. Grabe. Basta nang sige. Pasunod Ken. Ha? Magkuhan man ka. Magkuhan. Tukol ng kag sa salon. Hani naman po na. Warang darating. Ang kilay. Ang kilay. Kasublam ng kilay mong usbon. Hani baron kusog na magkuhan. Ano na? Makakin. Grabe. Mura maging na maong. Samot si Mayor, mga magwapa. Mayo. Katong ginagapas meron sa una. Grabe. Ano pas yun. Yes, last time. Basta hinatag mo natin gusto yun. Kaban sa ala? Isa. Lagi mo. Lagi. Namapisan black to ha. Tawa to ha. Nakaban tapad. Linik. Brown. Tayo na kahit sunblock.
Kapabitas Kami ka na. lang, kay correcting lang. Parang gasuat, suy-suy pa nagsa. Lami, ni, kaya ka nang makuwagin mo na ba? Ma, Na yung mga awat-awat ng pangkin. grabe, gwapa na, be. Babay na. Magdi. Babay na, day. Bye. Wow, Bye. grabe. Tuking. Tuking.